Babaeng pasahero sa usa ka ride-hailing service gitulis og gi-rape sa driver sa usa ka hilit nga lugar sa SRP Cebu City. Ang suspek nga usa ka college student miangkon sa krimen ug matod pa nagkinahanglan og kwarta nga ibayad sa iyang tuition. Dugang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May pasado alas 3 kadlawon adlaw Huwebes nahitabo ang krimen sa Awaaw ug kasagbutan nga dapit sa may South Road Properties kun SRP sa Cebu City. Gisaysay sa 21 anyos nga biktima si Eva, dili tinuod nga ngalan ang gibuhat kaniya sa suspek. Matod sa biktima nga usa ka therapist, padung na siya mopauli siyang panimay sa Talisay City. Nisakay siya sa usa ka ride-hailing motor taxi nga gituhaan niya nga iyang nabuk. Apan ulahin na, dihang iyang nasayran nga dili mao nga motor ang iyang nasakyan. Dihang nakamatikod ang driver, mihunong kini sa usa ka Awaaw nga lugar sa may SRP sa pasangil nga mangihi siya. Dinhing tungura, dali nga gikuhaan sa biktima og picture ang plate number sa motor o gipadala sa inahan. Pagbalik sa suspek, dinhi namatod pa siya gitiunan og screwdriver, dayon abli siyang bag o gikuha ang iyang cellphone o kwarta. Ambi mo pa sa cellphone, ambi mo Gcash. Nahibong mo, nakuha siya nga ako ng nadagang truck ba? Nadagang truck na nga din siya. Agto tagapit, pero basta kay Japon ko. Tungod sa kahadlok, nagpakiluoy ang biktima nga dili siya patyon. Dining tungura namatod pa siya gi-rape sa suspek. Nagkurog-kurog ako. Sige kayo nga kuya, ihuli ko kuya. Ihuli lang ko, buhi. Buhatong tanan. Naman ala siya nga, mo buhatong tanan? Ya, ako buhatong tanan. Kuya lang ko kaya. Ihuli lang ko buhi. Tungod sa imong kahadlok, imo na na istorya. Naman. Sige, mag-sex ka. Dinhi sa Awaaw og kasagbutan nga dapit sa South Road Property sa Dakbayan sa Sugbo gidalas sa suspek ang biktima. Dinhi gikuha ang iyang mga personal belongings, di pa igo. Gipan namastamasan pa sa suspek ang pagkababay sa biktima. Human sa krimen, gihatod pa sa driver ang biktima haduol sa ilang Pinoy-anan dito sa Talisay City. She reported it immediately to the authorities and then nadakpan yun dayon ang mao nga suspetsado. Na siya karon diri sa Mambaling Police Station naka temporary custody pending the filing of appropriate charges. Natultulan ang suspek sa Trans Central Highway habig na sa Balamban sa tabang sa gi-install nga GPS sa tag-iya sa motor nga giabangan sa suspek. Giangkon sa suspek nga si Lucio, dili tinuod nga ngalan nga nahimo niya ang krimen tungod sa panginahanglan sa bayronon sa eskwelahan. Ang suspek, second-year student sa kursong Electrical Technology. Ang pagkuha sa cellphone o kwarta lang unta ang iyang gitinguha apan natintal siya sa paghilabot sa biktima. Isugot lang sa dito. Isugot siya nga sa man. Pag-advantage naman ako. Nakakuha na ko lang kwarta kaya wala sa pangalan ko. Kuha na ko yung kwarta kaya minsan siya na po ang kwarta may puno sa gastos sa eskwelahan. Gipadayag sa suspek nga dako ang iyang pagbasol dungan sa pagpangayo og pasaylo sa biktima kay gusto pa niyang makahuman sa iyang pag-eskwela. Desidido ang biktima kinsa adunay live-in partner ug aduna usay 2 anyos nga anak nga pasakaan yun og kaso ang suspek. Samtang andam ang kapuyo sa biktima nga abagan ang iyang partner. Di na siya makagawa siya, sir. Pwede pa lang kanang ibalik to ang kuan, sir, kanang death penalty, sir. Giyanda na usab karon sa kapulisan ang mga kasong ipasaka batok sa suspek. Samtang gidayeg sa Cebu City Police Office ang Police Station 11 sa Mambaling sa dali nga pagsulbad sa kaso. We were able to respond and appropriately and provided the victim with the satisfactory response. May giawhag sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang ato mga kaigsuonan labi na sa kababayen-an nga magmatngon aron dili gyud mabiktima sa ingon ini nga krimen samtang gipaniguro nila nga walay angayang ikaalarma ang ato ang kaigsuonan sa mga inani nga mga panghitabo sanglit adunay mga programa karon ng kapulisan sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw ug sa paggukod sa mga kriminal.
May. Daghang salamat, Alan Domingo.